Uy! Naglakuntiyan lagi. Ay, bisa. Isdang igit naman na, uy! Naglakuntiyan lagi. Asa man si Arday? Kalibang naman sa kay ko. Kaya layo ano ba dali mga balay? Mga kawayan na naman ni Dari. Layo ka kaya ito. Ba lagi ko pugang lagi. Mahuwa! Mangita taksiyan, uy! Ay, boss. Libon lang ka, libon lang. Ayun, lagi mga atol yun akong lubot. Allergy ba ko mga libon? Tama din, mabugdan ka na. Bakit kayo? Siya. Aling, uy. Kung manitaw wala yan. Uy, tao si Radyo, ulak. Ako ang Yusara kini si Aran ako. Mao gini ako ang likitanan rin. May ni kay ang nana ko nilikit daan nya ni aso pa jud. Ayo. Wala gitaw. Tinabsud na lang mo si Arday. Hala. Oh. Panangin, uy, panangin na siya. Huwag ka daw. Ayo, palibang ako. Mana? Wala ka. Sud! Sud lang kay para nagtigilo na ko pa. Uy, nanay. Buong kay ganda. Buwan mo. Wala ka dinawang. Buwan mo kape. Ah, dali lang ko, uy. Ha? Huwag ka po. Di. Okay na ka? Tabangan, di ka ko to? Ginagawa mo. Hindi ka masulong tayo sa pangis ako. Pala ka na, uy. Aron ka ba? Tai. Yang utong batak apil. Maya, ano? Arera kong buat mo dari. Tama lang tayo! Tama ba? Mo sabo. Kaya niyo gawas. Ay, Baho ah. Babae baru tinguga. Hala, kagwapa. Nya. Baho lang tayo. Nya. Dugay ako gawas. Kita kayo tayo. Tapang! Hala. Nanganak. Nainta mo utong. Kita na kapatid. Oh. Hindi ah. Dugay mo gawas. Wow. Nakuwas tubol. Di bagay sa iyang lawas. Puti niya, puti siyang tubol. Ay, sakit tayo magawas. Hindi na makwanta. Kita na magawas. Ay! Kita na magawas. Sakit. Kani mo na dyan eh. Ay, buang. Hindi. Manaong ka.